Ako ang gitaan eh. Sige lang ka, Ate Pres. Higala, kumusta? Mayong buntag Priscilla, Senador Manny, o Kuya Cars, o kalimo, Dr. Richard Mata. Oh! Mapil malagi si Dr. Automatic ah. Salamat kay ako ano yung suwat ang mabasa sa inyong way makalupig nga programa sa radyo diya sa MOR. Ah. Tawagan na lang ko ngan Ate Pres nga sa pangalang Lino nga taga Kahilayan Street, Nugbong Lupad Village, Barrio Buntog. Apan mo sa inyo isay-say at Priscilla, ang aking suwat Barrio Buntog. sa pagkakasawit nga lagim. Lain lagi. Bakit pag yung ang kanyang tinsong? Ato sa paminahon. Sige. Priscilla, kining akong problema nga gipadada. Mahitungod kini sa ako ang uyab. Nga tawagan na lang ninyo sa pangan nga Linlin. Bago pa mi mag-uyab Ate Pres, magduha ka buwan pa lang. Grabe na si Linlin og pugong Ate Pres. Pugong. Wa gid ko kahadlok o wa gid ko Halo. kahaw. Mm. Ay samot na gid nga wa pa gid ko ka home run. Sa akong uyab. Ah. Sa laptop ka pagkasulti Priscilla. Wa pa din ko ka-score sa akong uyab. May pang video kay doon na score. Pero mas ganahan ko sa ingon-ining nga babay nga pagkagahi-gahi. Ah. Karon Priscilla, doon ay kausaba nga nalilian ako sa may ilok sa ako ang uyab. Ano naman siya naglikos nga buning. Doon ay naglikos nga buning siyang ilok. Ug mo ni nakapalis courage na ko kay Priscilla sa akong huna-una gibon iman gani iyang ilok nga mainitan samot na siguro sa iyang pilahan. Oh, Kasi si may Doc. kay natagisitan doktor karon. Natugpa gyud sa Natugpa, ano oo. ang Kaya adunay balapian ang iyang uyab nga yung galikos nga. Buni. Nagdit ka mga igala kay mga outs ako. Dok, among kuan o kuan rad ka na bitaw maayo nga tambag Oo. para sa tuang nagpadasa suwat kaning gibon ni. Lain na pa rin. Oy, pwede niyo ni isaw-saw. Ano na siya? Dok, mga itagtambag ni mo, Dok. Yes, Ano Doc. na? Oo. Kaning side gripping ng iyahan. Sa gripping. Side gripping ba kay wa pa man daw siya ka home run. Ay! Wala pa gid, Dok. Wala pa gid. Kaya nangita na lang siya mali na hinoon. Hindi pala talaga ang naglikos na buni ang hinungdan niya. Natoy ka nang pinaghuhugutan. Pinaghuhugutan. Sagad karon, Dok, mga adlaw. Kana man ano, humran na no. Wow. Gikan sa pag-uyab. Tik-atik lang na siya. Padungog-dungog lang na diri kay para mo ano na mo oo na kay para makadank. Para silang duha, nanay buni eh. Ana ra mana? Ano na kasimple. Sa to, Dok, ang buni, Dok, pwede ma-bluetooth. Ang buni ba dok mura pod og kanang ubosip-on nga pwede mo tako dayon? Pwede, siyempre, labaw na yung plano niya nga mag-home run. Oo. Di magkabuni silang duha. Ngano kaning namin buni sa ilok, Dok? Mura mo siguro buni sa ilok. Ano yung buni, maski asa man na siya. Ah. So, sa tinuod, kaning maligo, Oo. kahingan lang nang gid kaduha sa isa ka adlaw. Oh. Kaduha na yun, Dok. Wala, half day lang. Half day lang may Halfbat lang niya mi dok. Half bat pag yun. Kaya- Ay, makulbaan man sa daan ni dok every 3 days be mi usay mo. Mo ding lahi baho dire. Nangalisbaw na nila dok.
So ano Dok ang matambag mo yan Dok? Ano Twice a pala day, ang gid Dok. Mo gid na advisable Dok, twice a day. twice a day talaga? Okay, ano man ta kaning init man ato ang lugar. Mm. Kunya dali man ta sington. So ang Oo. singot man gud carrier man na siya og kagaw. Ay, So dili ba? mao gani siyang singit kung singtanon siya. Mm. Dali ra mabuhi ang mga fungus, bakterya ana. Mm. So kung kaisa ra ka maligo, di 24 hours pa bago matanggal katong kagaw. Oy. Ah. So ikaduha, Mm. wapo bago ka maghigda, dapat nakasabon kag maayo kay para imong bedsheet limpyo. Kay kung wa ka naligog maayo, Mhm. ang imong bedsheet gihimo nimong trapo. Mm. So di ba ka mag-ilis og bedsheet adlaw-adlaw Oh. di. Ah, oo. Sa Basta ini imong ano dito kanang standby ang mga kagaw imong balik-balikan. Kaya pala. So usahay ang bun dito nagikan sa bedsheet, nag-standby, nagpaabot sa imuha nga mobalik ka. Oo. Di, labing-labing mo sa bedsheet. Nagbalik-balik Balik, ah. dito. Oh. Mo na lang ko ando kanang magsod with entry kabyan dahil ubidsit daan. Ako ang ginati press. Oo. Pag lahi ang customer, lahi maging ang Katong bitchit. last na tong sod senador di ba kabyan dahil. Ala! Ala! Tama, tama. Oy. Mo taningan ko dok nga. Ay na lang kambi na day. Anad mo ko tindugay. Hala, delikado no. Dili na mo na ari sa una nila. Nagpapod na mga zombie na mga. Mga zombie. Pero kanang sa bedsheet Dok, mga advisable mga pila ka simana na usa kang biyuhan. Actually, nana sa kung actually tama to ingon ninyo kita kading check-in mo. Tanawa giili sa bedsheet kay nagamit naman to. Oo. Oh, so meaning kung kay wa may ligo to ni sulod, di ba? Ano ba? Oo. Pero kanang ikaw mismo naligo ka, sabon maayo, Oo. og dili lingkuran o higdaan ang bedsheet, Oo. kanang dili panahon ting tulog, di limpyo imong bedsheet. Oo. So dugay nimo mailisan, nga makita man nimo limpyo pod siya. Ay, unya. oh, makita Dok, makita kayo ng mga tagok. Ay! Hala! Hala! Bata pa bang ko? Ay! Kana ilisa na gitna. Kasi ang matulog diya, mabuti sa kalim. Grabe pala. So, advisable pala talaga na pag pagkagabi. Paano yan, Dok? Yung iba magsabi, makapanuhot daw pag maligo o gabi eh. Bitaw na Yun ang sabi ng mga lulog-lula. Oh, pero sa kana siya, mao nang ingon ako lagi nga, kanang tinuhan, Oo. ka ingon nga, ingani ako pasyente, ingon Oo. sila. Dok, basig sipunon ng godok, ang bata ba Oo. maligo, sipon siya. Oo. So, mo na po ko tanawa ra ng mga pasyente diha nga naglaray. Oo. Gipang sipon na sila. Oo. Wa pa na sila naligo gabi eh. Oh, ano gipang sipon man. Oo. Kung ako ang balihon, moingon ta ko tanawa. Gisipon. Kay wa man nangaligo. Pwede na ko balihon ng Pwede balihon ng istorya. Pero ang Oo. truth dito, Oo. ang sipon sa pasyente, Oo. dili kay naligo sa gabi o wala nagtinakdanay gihapon. So Oo. meaning, even if naligo ko, Oo. yan ang hatching ka sa matubangan, maigo, igo gihapon ko. Oo, igo gihapon. So dili to sa ligo o wala naligo kay Oo. unfair man gud na usahay kay Oo. moingon na sila. Hala, sipunon ginang bata inyong giliguan. Giliguan, oo. After 3 months, Oo. gisipon, ingon dayon. Ala, dili na mao na nahinungdan kay inyong giligo, gisipon na hinoon. Oo. Grabe po, oy di gini mo sipon ang tao gyud. Oh, tinatinaod dok kay nga no. Ah. Kay katong sa may aging adlaw dok, kada nagikadog. Ah. Kina ko dong lain mo lawas sa. Nga may ati press ko. Gisipon man lagi ni. Wala kalain. Wala ka sa kanya. Pag umangin mo tayo. Oh, talawa. Talawa.
Gisipon man gani na nga wa naligo. Ikaw, Tanawa. di ba? Oo. So, hindi totoo ang mga sulti-sulti, Dok, na paggabi maligo, magpanuhot, magkalintura, magkasipon. Dili. So, advisable talaga, maligo sa buntag, maligo din sa gabi. Yes, so nya ang naging ligo nga mubula gyud maayo. Mabula? Kay ngano, layo ba naligo? Abi ba na ko doon? Tubig roy daghan. Abi mo na ko doon, ligo lang, wala sa bunay. Mao na. Maligo ra mo gudang ingon, Dok, wala sa sabon. Mura gagaling ano ba, mamugas o plato. Tubig lay gamita. At tanawa unsay mahitabo. Ay, dangos kayo, Dok. Dapat mo bulag yun. Mabula talaga yan. Para danlog. Oo, tsaka mamatay ang mga kagaw. Yes. So, dili na delikado og advisable ka na siya. Ayun. Ay, at least marami tayong natunan At ngayong least. buntag, Tipris at Kuya Cardo. Sa kong edad karon di ko kay bang kanya Maduhang maligo. Kasi mahadlok kami maligo perminti. Do kasi sabi nila pag gabi matulog talaga, magpanuhot, pagkabuntag kay nanay lusay-lusay kay nang kuan daw nasudlag hangin ang lawas. Ayun, sabi na, gina. Ngayon magpapintusa dayon. Pabintusa dayon. Ang ganang panuhot. Alimon kayong mga massage. Mas nindot gid natay bisitang doktor no. Oo. Kay daghan kay makuan og mga pagtulunan. Ay, Oo. idol, nagaduol naman ni si Ate Prissy. Ay! Ay! Naman ni, ay! Nag-uon gid rin ang Kumpare, doktor. ayo, kumpare. Nagyan rin nag-uon nga doktor nga napos kanginan. Ma'am Ikit, kontratahin na lang ni si Doc dali. Legit ang ating mga advice. Ay, oo. Mutuo talaga ang maminaw kasi doktor ang mangsulti sa atin dito. Yes. Di ba? So ngayon, at least marami tayong natunan ngayon with Dr. Mata. I-like na ninyo ang page dahil marami Ay, oo. siyang mga ano doon, di ba? Oo. Dok? Yes. Mga tips doon sa mga Oo. sakit, sa mga kuan, kaning healthy tips. Ayun. Ayun. Tama. Eh, Dr. Richard Mata Facebook page. Nana siya ay 1 million views na ba? Ay, 1 million subscriber na ba ka, Dok? Ano pa, nako sa 600,000. Ay! Basta basta. Sana all. Nakasulagan Doc. Ano, dana mga million man mga views na pod. Million Ay, views. wow. Makakita ako doon ako nagtatanaw ng mga mga tips. Nag-YouTube na ba ka, Dok? Na kay YouTube, Dok? Ako nang ginahinay kay Oo. kay siguro tumadaan nga videos ako Oo. nang Ay, ginahinay. Oo, Dok. yung Doc. Ay. Oo. Kay vlogger na ka, Dok niya. Doktor na, vlogger pa, influencer pa. Oo. Wow. Nagawa ang content kay, siyempre, makatabang gid Yes, Oo. yes. Importante gid ang content. Yes, yun ang importante. Kaya ang content importante kasi ang content importante yan. Salamat kayo, Dok. Thank you, Dok. Ang mensahe ni Doc sa mga naminaw karon. Oo. Kay daghang mga ginikanan ron nga napa silang bay. Sa mensahe nimo Doc. Una, magpadayon gid mo paminaw anang MOR. Yes! Laughter Is the best medicine. Dili lang kay kanang music lang inyong Oo, tutukan. oo, Kanang yes. mga tawa ta adlaw-adlaw, importante ka na. Yes. Dok, po lang ata. Yes. Kung tabang yan, Dok, na mawala ka ng stress, mawala Yes. ka ng sakit, kung Oo. sige kang Og katawa. makabata og naong. Makabata og Kaya naong. pala BBPs talaga si Yes. Dr. Richard Mata. Kay sige ra Oo. tagpakatawa. Sige pakatawa. Every day kay kaning depression daagi na sa kinabuhi, Oo. ginamang mga problema. Oo. So kaning gibuhat sa imo nga sige tagpakatawa, importante kay ni siya. Karon mga higala, atong pangayoan og live nga endorsement si Doc Mata sa atong battle cry nga okay kaayo. Okay kaayo. Oo, Dr. Richard Mata, sabay-sabay tayo maingon dito sa MOR 101.1. Okay kayo. Okay, ready? 1, 2, 3, go. Dini sa MOR 101.1. Okay kayo. Salamat kayo, Dok. Ngayon, Salamat. Thank you, Dok. Good morning, good morning. Thank you Doc. Picture sa picture. Picture ta, picture ta. Mr. Doc.